Basa maghata matag-usap nato. Salamat kayo sa mga kawanan sa atong kagawad. Ano man, kay di man mo mutindog, maulaw mo sa inyong adlaw nga natauhan, pag abot sa panahon, ibalhin na sa Ginoo, sa dili na ninyo birthday, wala na. So, amal mo nang diya, saan ka ba? Abangan ako sa tanan, ang panalangin. Kaya din may kaulaw, wala na kayong pagkaon. Ang yan di pangayo sa Ginoo, nga tagaan kang taas nga kinabuhi, ang imong pangarap, makuha nimo tungod kay na ang Ginoo mo suporta. Wala may tao makasuporta. Ang Ginoo nagtudlo kasi kagadas mo yung hatag sa imong akong panalangin. Ingana ba ang Ginoo? Di man yun lang niya ihulog yun sa imong atubangan. So kana, isa na nga, haan na itong tima, o tawagon ka na mo panahon nga ampuan, duol yun mo, ayaw mo duha-duha. So, haron, wato ta sa atong mga hangganon sa mga barangay Ginoong Dios. Dili naman kami nga mga nagabuhat nini sa mga trabaho sa gobyerno, kundi sa tibuok Ginoong Dios ang akong mga pag-ampo nining barangaya. Sa tanan na purok o sa tanan usab Ginoong Dios ng mga katawhan, kay daghan man ang wala dinhi sa flag ceremony Ginoong Dios. Amahan nga lang ito, ikaw makapanalangin kung asa sila, nasayod ka nga daghan yun ang mga problema na mong Ginoong Dios nining kalibutan na. Pero dili kami mag-adapt ni anak, kundi hatagi lang kami sa kadasig kaligon sa among pagbuhat sa mga buluhaton nga maayo. Kay maura may angay nimo nga lipay ka namo sa matag usa Ginoong Dios. Dili na ko ngandla ang among mga buluhaton apan nasayod ka ni anak Lord. Gikan parang mi sa among panimalay nakita nimo kung unsa ang among mga trabaho. Unsa ang among obligasyon sa matag adlaw hangtod sa kahaponon. Ikaw gyud magabiya, magapanalangin kanamo Ginoong Dios. Bisan pa sa nahigiling nga oras, nakasayod ko Ginoong Dios nga anak ka, nagauban ka na mo o nagapanalangin. Unta nga tabangi kami, ikan nini nga orasa, magkabulag yun kami sa matag-usa ka na mo, apan ang imong balang espiritu, magauban usab ka na mo Ginoong Dios, hangtod sa kahaponon. Tabuni kami sa imong hamili nga dugo. Bisan pa nining merinda karon Ginoong Dios, agiandam sa imong mga kaanakan, amo ka ng pag-ambitan, dugang kusog kabaskog sa lawas. Bisan pa nag-andam niya na Ginoong Dios. Panalangin niya ang tanan. Kining tanan akong ginatugyan o gipasalamatan sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Ay kape sa likod, padata mga